morning! Welcome back again sa mong channel, guys. Kin and Kim Family Vlog. Mahaw tanin jo, guys. Mahaw Miss Kim Kim. Ay! Ala, may bisita, Kim! Tagak mo kutsara. Kulit tatos Kim Kim, guys. Ano? Napahak man. Pahak man mo. Taban man na rin is babulgam, guys. Kanina, isang ibutang-butang na rin. Napahak na. Matangtang na ni unjang tataod. Yan sila, guys. Umataga ko ng kutsara na bisita. Kaya mga bisita, Arang daghan na. Naduwag ato. Nasyub. Kamay. Mahatan ninyo. Riya, mga guys. Hotdog. Taan man ni kuya ma. Pilit ka na ma. Eat na la. Eat na la. Bela. Nabrihan. Basta nila, nabrihan mo kuno, guys. Nagdila man na. Style na. Atarang kantahan. Neebrehe. Hmm? Neebrehe. Neambre. Naka ka magkukutsara, ha? Guys, namahaw na Kim Kim. Saan ako? Tatsayan ako no si Jagi ka nagligo. Mapamay paghumanda ni Jagligo. Pag humagligo, guys, hangadjog luto. Sila kuya na human na milag pangaon. Kim no. Wow, lamia. Oy, susudan hotdog. Gawa ko ABCD. Ano man? Itago may tula. Tuwa ko no sa ABCD. Naman sa ABCD, guys. Itong ipadaan ni ate. Naghanagkaon kin, narong Kim. No. Mo. Vitamins naman ni siya, guys. Mo ning daghanag makaon. Guys. Tabak. Wala, taga ko ng hotdog. Pastilan. Ano? Ayan. Naman nagkakong ma. Gagmatoy man na. Gagmay hanggi luto, guys. Kaya daghagsud. Maso man itong gagmay kay Tracy may sa dagdag kay Pitura mang kabuok. Gagmay karong daghan. Dako. No, eat na, tiwas nag-eat. Salamat tayo ka dyan nitong tanan, guys. Labinas ka itong mga nakarelate about tughong. Ahar itong itujo itong video, ha. Kaya ron taon naging mahigmata itong nag-ingan nga. Nagpaluoy-luoy, mi. Unang limos ko no, mi. Hinuo ko. Pag higmatas, itong gipang-ingan, oy. Inatinaod. Wow, luman mo. Ito, guys. Kumana to, guys. Fast forward na tato na to silang bijaas itong buot. Itong nga tao nga inga naghanahuna party nato. Party namo. So, ama silang ibizaan sa mga buot. Total, umpun mi na nga dyan nilag bagas. Agaman, naning kamot man pun mi kada adlaw. Mabuhi ka mga anak sa maadong pang inabuhi. Yes, no? Mga na diha. Watay taong mga gipang apakan, watay taong mga gipang ila diha, aron mabuhi mi. Suga ko ma. Ha? Sug na? Ay, very good. Kaadyo, busog ko na siya, guys, na. Guys, halaman na ning isumpay, guys. Gatong mga kanang video na maghapon. Itong mga video gahapon nga nga ito mas eskwilhan das kuya saka ito pang gipadani ati mayit na mo salamat ka ajote sa mong gipadati nga pang pizza so maura to siya guys pagani babay naghandaghan ka dun salamat sa mga nakarelate about sa tughong kay ganahan mga dyan kumukaan na ng tughong guys kaya na baza ang taon minanag mabaza na yung mga pagkaon mo po na pagkaon sa mga kanununuan pwede ba may mga diba Kim no? Lamay ba na Kim no? Uira po ng mga tao ni mo kag tinugong bitaw pisyo. Di man sa tanang tao mo kaundan na. O nang di nanta sila mapagasugan sa ilang mga hunahuna, parte na mo. Sa ilang mga di nato sila mapagas. Tao guys. Tanawa naman ninyo ang mga vlog hapon guys. Sobrang katong salamat sa pagtanaw. A few moments later. Hi guys, good morning. Motumi karon guys sa eskwelahan. Kay pictorial lilas Kuya Gail. Okay, excited na ko kadto mo tanaw sang anak guys nga mo pasupuhon. Karon mag-pictorial sila karon guys. O amang ubanan si Kuya. Karon kita ko sa iporma sang anak entaw mo tutupo garo to picturean. Yes, no, excited na ka Kuya sa graduation. Ha? Excited na Kuya guys. Isang graduation pohon. Nika July. Tupit sa July 4. Ma, sa tigla ko. Uy, isus gino, excited na yung taon po na kamang Kim Kim. Excited kayo mga uban man. Guys, moto sa mi kari sa eskwelahan. Tata. Takita rata to sa eskwelahan guys. Nagabot na mo. Kuya Kinkin, anira ka ha? Anisas Kuya Kinkin guys. Kay to may among gipa. To may nagtrabaho na to. Kari dyan ramang pun mi. Banikin kin guys, agang manghod mo ng Bye. Money for money Kuya Gail guys. Ha? Tawala ka sakay na. Guys, na namin sa eskwelahan. Nilas Kuya Gail.
Excited ko kadyo guys, parang Kuya Gail. Ikaw Kuya, una na yan. Sunod ko. Morning, ma'am. Ikaw. Na guys, nagpulo si Kuya kay mong may iingan ni Sir nga magpulo sila. Shoes. Kausad na ya. Guys, na miss room nila Kuya guys. Sa grade 6. Morning Sir. Tapos Kuya to. Guys, naman may hatagan guys para silang tuga. Saban pang amuto na may mahatag may 250 sa amuto nila sa Kuya Gail. Mahatag ko karon guys na sale sa mga 250. Pero kumpleto na ako ni Kuya Gail sa amuto. Kaunas Kuya sa ilang room guys. Dararami ha? Pokemon? Humato man ko na just Pokemon. Kalakaw! Kato ko na just Pokemon guys. Sus mo ato sa ako na just Pokemon. Saan tama na? Muduaw ko na just Pokemon. Kalakaw kaw? Ha? Host na, host. Kalakaw ka, atong Pokemon ka. Matos ako ng isang Pokemon, guys. Mula sa skim-kim ni Pokemon. Kalakaw. Kalakaw, dali. Kalakaw, dali. Ikaw, ato makakang Pokemon. Guys. Ha? Jesus, ginoo ko, pastilan. Pajong na nga dake no narakada na kamutan atas pajong nga dake na wow warang kanay sag pajong skim kim guys dia. Ada picture kaya kang picturean. Picturean ko ni sana guys. Guys na may batang magpa-picture kuno si Ja. Sige dali Kim pusing. 1 2 3. Sus no ko. Taan naman ay guys. 1 2 3. Ja, tapad di Pokemon. Tapad di Pokemon. Tapad. Mana? 1 2 3. 1 2 3. Da, grabe guys, ang pusing matabang. Mana? Atupad. Ko Ginoo ko, dari repod si Jang Doraemon. Ana na pagkan Doraemon. O sige, pusing ang Doraemon. Dali pusing. Nagdila sige. 1 2 3. 1 2 3. Da, asa mo nang ko pusing. Ato na pod. Ginoo ko lakaw. Lakaw ato dito ko. To SpongeBob to. Ikaw, na ginoo ko guys. Naman ni nagpictorial na skim kim ugiza. Lakaw dali. Asa man? Dari radi ah. Ngita na mas kim kim si sang kuya. Wada nas kuya dai. Wada kuya dari spikas. Yes. Das kuya spikas. Dali kayo picture man ka dari damin yun. Ya, dali. Kim. Pahinay kay madahog ka. Dali. Ya, wala. Anak ko na just minion guys. Minions. Sige na dali. Ya, saan naman eh. Ha? Ngipon. Ako na ngipon sa minion. Sige na dali, mag-picture na, anak. Shush, no ko. Oh, yay! Yay! Padlang, anak. 1 2 3. Peace. 1 2 3. Nga na. 1 2 3. Siguro rumaga. Nga na pa yung SpongeBob. Ikaw, ito yung SpongeBob eh. Da, hilig man sa picture. Ha? Nakagilong ni SpongeBob. Nakakunog ilong ni SpongeBob, guys. Sige, dali. 1 2 3. Kurang babit na sa ilong ni SpongeBob. Mapupo na. 1 2 3. Da. Pusing na ka. Dari, pikas. Tapat ni SpongeBob, dali. Tapat ni SpongeBob, eh. Tapad ni SpongeBob dana. Anak, tapad. Agbay ni SpongeBob. Agbay ni SpongeBob. Kan dari. Aso nakakatkat. Ingat ora. Tapad ni SpongeBob na. 1 2 3. 1 2 3. Just ako. Gumana, wala tayo picturean. Ha? Ya paday ko no guys. Mana, yehe. Oh, ginuko guys, gipanglekop ni jang mga mushroom. Picture jud kuno si Ja. 1 2 3. Yes, ginuko mana. Saan man ni guys nga makikpictorial mas kim-kim dari sa eskwelahan.
Guys, ang teacher to ni Kinkin guys. To, wala dahil klase sila Kinkin. So, good lunis guys. Tagiingnan ko ni ma'am karon. Okay, pusing na Kim. Okay. Tara nga pusing. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cok. Saan naman yun? Yung dancer man ko na siya guys. Cok. Ato na po tato. I love Alicia, ha? Dance man ni mo. Sus, pastilan. Anak, abo. Anak. Ikaw lakaw. Sus, pastilan ginoo ko. Sa? Da, basa na sa ABCD guys. I love Alicia man. Darata, dali kay magpicture ka. Dali. Kana blue. Kailan na sa color guys. Yellow. Orange. Kamao na siya guys. Orange. Green. Red. Yellow. Wow. Ha? Yellow. Dara ka dali. Dari ka sa nga. Kana green. Green. Red. Yellow. Yehey. Guys, pusing na ako po nagamang bibi dalaga. Grabe ka. So, kung iliya, pusing. 1, 2, 3. Guys, excited ako makita si kuya nga mo paso. Excited na mga mag-pictorial pa. Pastilan nga ni Day ni guys. Nga ni natay anak. Nga mo paso. Ginoo ko sa mga tapuhon. Kaluyas ginoo magtinarong ng eskwela. Yes no. Karbas kim-kim ni paduong. Garaan si Kaadjo. Ano guys, nag-andam na sila sa kuya kaya mag-pictorial na sila. Sila sunod at toto ah. To may nauna nila. Katoto ah. May nauna nila pictorial guys. To, sa lain nga section. Sila sa kuya din naghuwat. Guys, na miss bye. Manas kuya og pictorial pud. Kung ato na miss merkado guys. Kaya na ami paliton. Salamat ka sa mamayat sa imong hatag nga pangpalit og pizza sa mga bata. Salamat ka zote. Thank you so much ka zote mayet. Napod na napay mo ingan og paloy-loy. Pasilan yun og Lord. Isuta ila at tinika ma. Isuta ila at tinika. Ito nga mga video guys nga nagtughong may karon to na magi-upload. Karon to na magi-upload so kaning video ha. Ug ni na magi-upload guys. Pagabi kuan kalit na may kalit og abot na mo kuan gitagaan mi ni Ate Mayet pang burger sa mga chikiting. Salamat ka dote. Kaya matumis merkado ron. Tumis merkado ron te palit mig burger. Mga bata burger o pizza. Lipay ka dote te. Nalipay mi kaadyo kanalipay na pag mga bata. Yes, kakaan na pud mig lami. Di na gud maingan na paluwi-luoy, di na gud ingag kuan. Sa papud wa pud mi nangadyo. Kung gustuhan ni Ate Mayet nga mohatag namo, tinga gani ko kay diha na ning abot. Kana ning chat o kalit tingan nga na pang pizza sa mga bata queen. Salamat ka dote. Sa merkado guys, bani mininjo. Ato man mig merkado ka guys kay mangkuan tong gihatag ni ate pang palit og pizza sa mga chikiting. Then nabi kinay motor bibi. Padapin sa Danami guys, nakuha na miski pa ni Ate Mayet. Salamat ka zote pang pizza sa mga chikiting. Guys. Wow! Namis Balon pa! Balon! Wow! Juice! Wow! Pizza mama! Anima! Pabot kami guys. Naku ma! Tiyaw now! Saan? Tiyaw now! Parang now, nasa man na? Hindi guys, make up, pang brush na now. Dito na make up day, kay kapit. Di? Patas now. Di? Di? Ganhanday ka. Tangi, ganahan ko yung make up guys. Igid! Igid motor! Ligid sa motor. Papa! Ligid sa motor ni Papa. Upaw! Buhok! Asay upaw. Buhok! Upaw, buhok sa tao, dia. Dia guys, ay upaw. May nakita. Naku ma!
Dati, manang nakuhag mong gihatag pang pizza sa mga chikiting. Ang pizza, lamat ka zo te. Kuting-kuting. Timing jagkazo kay Victoria paglas kuya. Dati mo palit na may pizza. Adong, lamat ka zo te. God bless nimo. God bless mo tibo pamilya te. Dari mo palit og pizza guys. Sa Cherries Pizza. Duha ka pizza. Naikuan sa bay kuan dali ha, Hawaiian. Karamang kuan day, Hawaiian day. Kana mga tina Hawaiian, duha ka box. Dili pagkuha ka. Kabuti ka. Kabuti ka, kawiti ka. Na. Kato ba jaha guys, kato to Jis. Oh. Abot na. Oh, kare ko na jaha guys, tiya. Kani, so tag sa mong tulobe. Salusa. Magsajaw-sajaw man guys, mahadlot pag sa matumbaning kagwang. Ka pangadyo di ka, pangadyo tulo. Diyan pilnas ka nang naikuan. Pizza ka na. Ito po. Diyan nagamang order guys. Muli nami. Ang inita pa. May pizza guys. Sukat ka order. Ayan. Luto na gamang burger. Ha? Alauna. Alas 2 na zin. Gatang burger day. Gatang pizza. Yummy. Taan na pataglami. 24 hours day ni guys. 24 oras dari guys. Basta ganahan mo mga rin daris. Lang burgeran daris Alicia. Open na sila. 24 oras. Nang noon, sa nga sinsong burgeran? Burger Junction. Nasi Sangkal nga. Sa makari mo guys. Ngariya sila dari. Ari mitik palit. Kilami mag-ilang burger. Ujud. Selamat. Yan na guys, kapalit na may burger o pizza. Sumahuli na mi, ha? Dilis ako na cornito guys. Mga chikiting. Dilis sa mig na cornito dari. Ayo! Nay cornito. Bibi, cornito, bibi! Wow! Tapilain sa cornito. Duha ka flavor. Sa may imo day. Init. Init na na. Oh, init. Mangkuno, init. Init ang freezer. At sa pada, kainit. Kareng choco. Oh, ganit eh. Chocolate. Agkire. Ginahan ka dani. Sama na si John. Say, kuha na ni ice cream. Coffee. Asa may mo pa? Choco? Sana siya? Sana na laman. Kuhan ka buhok. 5. 5 guys. Kaya mukhaan sa puti nga ni. 5 ka buhok guys. Dapat ko na green. Green. Green ko na pag-isa. Oh, sundugira. Wala, bayloy na. Green ko na pagka-kim-kim. Ilan? Okay. Pag-isa. Pila tanante? 150. Guys, sa kapalit na may cornito. Burger. Guys, abot na Miss Bye, guys. Diyan na. Wow, lipay ka. Wow! Wow! Na sila'y pizza. Dapat sila'y cornito. Dapat sila'y burger. Yeah, dapat sila'y ziso. Oh, see? Daghan ka dun salamat Ate Mayit. Sa mong gihatag nga pang pizza sa mga bata. Yaman to guys, kita man siguro mo to. Mong gikuha ganina. Salamat ka dote sa mong gi-share nga blessings. Ngayon ko nga daghan pang blessing nga moabot sa mong pamilya te. We love you. Ug amping mo kanunay diha te sa mong tibok pamilya. More blessings pa ug good health kanunay. Amping kanunay diha te. We love you. Arang lipadan taos mo chikiting te. Guys, salamat ka jo Ate Mayit. Minsa man ka ate. Thank you Ate Mayit. Timo ya. Ilala ko Ate Mayit mo. Ikaw Ken? Salamat. Salamat ka aso te. Salamat te. Nanin taon fly pizza, burger o cornito. So hadjang kompleto te ang favorite sa mga chikiting. 7, 8, 9, 10. Tani Wow, grabe skim mag-ihap ni nga lapas mag-10. 8 rato ni te. Salamat ka aso te.
Terus kari guys sarang ihatag dato sa manghod karing tulo. Okay, salamat kaadyo kay nang binagan taon pud sila. Salamat kaadyo te. Wow, abri pa dagi sa pizza. Pizza hapon tagaan sila dito te sa hang Tunting siya. manghod. Tunting. May duha man ni kabak, so ilan ning isa. Kali. Kali. Oh, lipay ka kaadyokin. Nawa man Oh, thank you. Thank you kazite. Nawa mama uko. Shoot. Ginom naman kim kay magizang sis. Oh. Na ron. Wow, di natin. Salamat kaadyo. Wow, kumbatikin, kuakin. Kaon kay labong kuan. Mga antag lami ron. Itagaan tang ate. Salamat kaadyo sa imong papitsa te. Palitan po na sila cornito. Karing burger. Mga anapod may lami. Tamis. Tamis lami kaadyo. Wow, dahil na guys. Nga taninjo. Nito. Ha? Tamis lagi. Wow. Te, salamat sa pa-burger. Makaon po may lami. Te, uy. Makaon may lami guys. Salam ko. Salinan uy. Kariha guys. Salamat kaadyo te. Makaon po may lami guys. Nam nam nam. Isya lami. Kaadyo. Kaadyo guys.